Nagkadayang Chinese counterfeit drugs o mga peke nga tambal na sakmit sa National Bureau of Investigation NBI 7 inabagan sa Food and Drugs Administration. Gikan sa duha ka mga Chinese nationals kinsa nadakpan sa gipahigayong operasyon sa barangay Bacilid, Mantawi City. Ang nasakmit nga mga counterfeit medicines nagkantidad o kapin sa tunga sa milyon ka pesos. Ano ang report? Anak karon sa kustudiya sa NBI Sevro ang duha ka mga Chinese nationals nga silang Xi Wenpai ug Xia Wu human masikop tungod sa pagpamaligya og counterfeit drugs sunod sa giokupahan nga convenience store. Kung ato makita, halos kining naa karon dinhi ang nakasulat mga Chinese characters nga delikado kaayo sama nato mga Pinoy nga di makasabot niining ilang mga lingwahe. Mukabat sa kapin sa tunga sa milyon pesos ang kandidat sa nasoy mga Chinese counterfeit medicines. Wa pa masayri sa NBI official kung asa ug unsa ang gamit sa mga tambal sanglit dili man makamao kuno musulti og in English ang mga dinakpan. We conducted an operation last March 18 together with the Food and Drug Administration Region 7 wherein we served 2 search warrants issued by Honorable Alan Garciano, RTC Executive Judge of Mandawi City for violation of Republic Act 8203, that is a special law on counterfeit drugs. Suma ni NBI 7 Regional Director Attorney Rinan Oliva nga wa makapakita og permit sa pagpamaligya ang mga dinakpan. Wa gani sila napakitang pasaporte. Gisusi karon sa NBI ang background sa nasong mga Chinese nationals. Ang FDA is very clear on that sa ilang advisory na they are requesting all LGUs and law enforcement agencies to ensure that these unregistered products are not continually sold, distributed, or made available in their localities of area or areas of jurisdiction. Samtang wa mulawat og pamahayag ang duha ka mga dinakpan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.